Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin. Di ko bang sayo eh. So what's up guys? So karong adlaw guys, istoryaan na to ang mga naglain-lain personalities diri sa Facebook, no? So before ta magsugod guys, no, kay init man jud kayo. So ako lang in short akong t-shirt kay aron dili siya maglupad-lupad ang t-shirt ba. Okay. So ato na istoryaan guys, no? Unsa may atong dugayan nga di man jud mo magdugay. So akong introduce niyo una guys is mao niya mga gitawag o mga LMECers. Mao ni sila mga tao nga na bored na tungod sa quarantine. Ang nakaapan lang ni nila guys is kung dili ka mo like sila pa masuko. Ang downside an nila guys, no, kay if mo like ka, nya mo chat sila, nya mo reply ka, nigaman-himan na sila na lang di mo reply. Kang buang. Limisi, di mo chat na buong. So nabantay niyo guys, no, nag-ilas kong t-shirt kay init man jud kayo nya. Gisugo pa ta mother or father ba. Kay good boy ba ta. So balik na ta guys, no. So mao tong mga tao guys nga niingon nga wa ko na sila ka-chat. Nga dapunog ang mga tao nga ganahan mo chat nila pero di lang replyan kay namili sila ka-chat. No? Kuya pa dyan kayo sila guys, kay schedule lang silang pag-reply. Mag-chat na sila Monday, Tuesday, Wednesday, ang sunod adlaw na, din na sa chat ni mo, next week na sad na. O kang sunod ana guys, no? Kay maon niya mga banggiitan, kugihang mamligya adres Facebook. Maon niya ang gitawag ng mga sellers. Maon niya mga tao nga makita mo sa newsfeed o marketplace. Maon niya mga kugihan kay nga tao nga mamligya sa Facebook. Makakita kag mga post nga, "Day, palit na mo og mango float, 150 ron ni." Uy, namligya ako og crop top, jeans, ug mga sungina. Palit na mo guys, interested mo, PM lang ni. Mga maayo kini sila ma-handle mga business guys nya. Master kini sila entrepreneurship. Ningnig kini mga seller sa Facebook guys kay mas grabe pa sa Grab Food og Food Panda. Amazing. Mukas on delivery pa jud na sila guys. Nga banchuy kayo kay pwede Gcash. Amazing. Tusunod ana guys, no, if naay mga sellers, syempre naa di mga mamalit. Mao niya mga gitawag ng mga buyers. Kugihan kini sila mamalit guys o mga produkto nga gibaligya sa mga sellers, no? Amazing. Nininig pa jud kay ng mga buyers guys. Kay imbes nga ang produkto mo paliton, ang namaligya mo paliton. Amazing. Palit din sila comment og niga, pwede ikaw na akong paliton. Mas lami man ko kang kanon. Hi, tagpila ang tindira. Mas lami mang tindira, uy. Pwede ang tindira na lang. Amazing. So ang sunod ana guys, no, kay natay gitawag diri sa Facebook o mga Facebook nga vloggers, no? Naatay duha ka book types nga gitawag nga Facebook vloggers guys, no? So ang una nga type sa Facebook nga vloggers guys, no, is angayan, no? Mao ni sila gitawag nga mga gwapa kaayo nya. Nili kay paminaw, nili kay tan-awon lang mga content guys, no? So mao ni ang mga gwapo kaayo nya, nili kay tan-awon kay katawanan. Yang ikaduha guys, no? Ay ikaduha guys, kay mo ni mga gitawag nga di angay ng mga vlogger. Mura nig ako guys. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Mauna yung mga tao guys nga mo post o mga katawanan kaya nga video sa Facebook. Nya gamay rag mo react sila mga post. Yata iguan ako ato eh. O kang last but not the least guys, no, is mauni ang mga dancer sa TikTok guys. Maayo pa jud kini silang manayaw guys. Ang uban pa jud na nila guys kinapugos ra kanapa 1k comments man lang imay day or post sa Facebook ang ilang mga TikTok dance. Naani na sila manayaw guys. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Sumbaora to sila tanan guys, no? If na kayo nakalimtan guys, comment down below lang guys kung na kayo nakalimtan. And if kung ganahan ka nga video, please share, no? Amazing. React na lang sa gughahagot. Ikaw ba? Oo, budyo ko eh. Amazing. Or heart react lang, basig love ko ni mo. Amazing.